wa dayon makasakay ang gatusan ka mga pasahero nga mubiyahe unta paingon sa dakbayan sa Lapu-Lapu, human masaghiri ang usa ka ferryboat sa usa ka cargo vessel diha sa Pier 3 kagapon. Jinky Bagyo, Suginlimi. Sa litrato nga kuha sa Coast Guard Cebu kagahapon sa hapon, makita nga nagtupad ang usa ka ferryboat o cargo vessel sa dungguanan sa Pier 3 na sagiran giay sa LCT Aviva 6 ang likod nga bahin sa maong ferryboat. Giingong padung mudak ang cargo vessel apan tungod sa kakusog sa hangin gawas nga hunas ang dagat na sagiran na hinuon ang maong ferryboat nga niadtong tungura andam na mupasakay og mga pasahero. Gamay ra naman sa kuan ferryboat gamay ra. Wala. Wala may pasahero tong ferryboat, sir. Wala pasahero. So, because of the strong wind, yung pantel niya, nadunggol siya sa pantel ng River Bus 6. Pero slight lang naman yung ano, yung tama sa River Bus 6. Dugang sa Coast Guard nga garasra ang naangkon sa maong ferryboat, hinungdan nga kanselado hangtod karon ang safety certificate sa maong cargo vessel ug ipaubos kini sa hull inspection. So bago malis yan at mahila na ang tagbot yan, nakaroon muna na under hull inspection bago ilip yung suspension ng ano nila. Bigyan sila ng lipid. Yung suspension na ililip na ng marina kung walang damit sa ilalim. Tungod sa maong hitabo na stranded ang gatusan ka mga pasahero nga padung sa Lapu-Lapu City na siren sab nga human sa hitabo, gipabiyahe ra dayon ang maong ferryboat. Jinky Bargill, News 5. Gisikop gabi sa mga sakop sa Anti-Illegal Fishing Task Force sa probinsya sa Sugbo ang upat ka mga mananagat nga naaktuhang nagisda sa kadagatan sa barangay Dumlog, Dakbayan sa Talisay gamit ang pukot gagagmay og lugag. Julie Tainar, Suginlimi. Dugay nang gidili ang paggamit sa mga pukot nga dunay gagmay ng lungag apan dunay gihapoy ubang mananagat nga dili magpatuo sama sa upat ka mangingisda nga nadakpan gabii sa barangay Dumlog, Dakbayan sa Talisay. Suma sa pangu sa Provincial Security nga ang paggamit ining maong matang sa pukot maapil og kuha ang gagmay isda. Engage lagi sila sa illegal fishing using pag-trolling kanang pag-drag sa kining net sa dagat. Illegal gina siya kay mag-destroy muna sa tuong mga corals. Kunya nagamit po sila ang five minutes katong pino siya. Pito katuig nang nanagat si Christian Escovin. Nasayod siya nga illegal ang ilang gibuhat at ang kayway laing pangita na pugod sila sa paggamit ini. Oh, illegal. Muundang iba sa kuhal ng trabaho ko sa iba. Ngayon na, huwag mo dito trabaho ka na eh. Gibuhian na kagabii ang upat ka mga dinakpan sang litunan pa sa probinsya ang pagpasaka o kasubatok nila. Subay ni ini, dunay pahimangno si Madrigal ngadto sa tanang mananagat sa probinsya. Mas may siguro nga dili na lang sila mo engage sa illegal fishing kay karon aktibo jud kayo ang anti-illegal fishing group diri sa probinsya sa Kapitulyo. Onya gagani. Julie Tainar, News 5. Wa na misaka ang talaan sa mga nasakit og typhoid fever dito sa lungsod sa Tuburan. Mato di Provincial Health Office Head Dr. Cynthia Hinosolango, mikabat sa 39 ka mga tao ang natakbuyan sa sakit. Nasaran pinagi sa laboratory test nga dunay E. coli bacteria ang tinubdan sa tubig sa barangay Monte Alegre. Bisan pa nga wa nay dugang nasakit, padayon gyapon nga gibantayan ang panglawas sa mga lumulupyo sa maong lugar. Has been no new case that has cropped up. So hopefully, and it's not hopefully, but I think it's the situation has been controlled already. Si Gobernador dili uyon sa usa ka shame campaign batok sa gidudahan nga nag-operate sa cyber sex. Apan uyon batok niya itong mga balay nga malumpusong na raid sa mga otoridad. King Perez, Suginlimi. Gisugyot ni Vice Governor Agnes Magpale nga dili ta kaawawan ang mga gidudahan nga nag-operate sa cybersex sa lungsod sa Cordova. Sukwahi kini sa plano ni Board Member Arlie Sitoy nga ipatuman ang usa ka shame campaign sa mga panimay nga gigamit sa cybersex. Naglaraw si Sitoy nga tatakan ang balay og mga pulong nga cybersex prone house ang balay nga gituuhan nga nalambigit sa operation sa cybersex.
Apan matod ni Magpale, kinsa pangulo sa Provincial Women Commission and Provincial Commission for the Welfare of Children, kinahanglan nga tun-an ang plano ni Sitoy tungod kay mahimo kining kalapasan sa katungod sa mga gikatahapan nga nalambigit sa cyber sex. Pero katong suspect pa lang naglisod ko o pagsabot kay kami gani nga we went through the process yun ng apply ni search warrant. Dugay-dugay pa mang yun. Gipanglantawan ni Magpale nga mureklamo ang mga human rights groups kundi maklaro ang pagpatuman ni ini. Hinoon uyon si Magpale alang ni adtong mga balay nga na-read mao'y butangan og shame signs. Ako tingaling mga balay kay tulo naman to ka raids, no? Inyong tingali niya na nga in this house cyber pornography of use for cyber pornography involving children. Matod sa Vice Gobernador, mas aktibo na karon ang ubang lungsod ug dakbayan sa pagbatok sa cybersex sa ilang dapit. Suportado sab ni Magpale ang gihimo sa Cordova nga pagmonitor sa money transfer establishments nga gigamit sa pagbayad sa mga kliyente sa cybersex. Apan matod ni Magpale, mahimo ra gihapon sila nga mokubra sa mga outlets gawa sa Cordova. Mao na among gi-apamikoan kanya. Ato, kato silang among kausap, kato among ka-istorya nga, meeting na namo sila. Klaro mang guto nga mugwa sentence ug mubalhin-balhin. Pero they can still help. Okay. King Perez, News 5. Nagatubang ganina sa buhatan sa principal ang mga bata uban ang ilang mga ginikanan ug ang maestrong gipasangin lang nan nagmal sa iyang mga estudyante sa lungsod sa Barile. Tulo sa siyam ka mga bata mikumpirmar nga gidagmalan gyud sila sa ilang magtutudlo. Jinky Bargio, sugin ni me. Taguon lang nato sa nga nga Mon, Miguel ug Dayan. Sila ang tulo sa siyam ka mga tinunan sa grade 6 sa Gibuangan Elementary School sa lungsod sa Barili nga mitugan nga nakatilaw gid sila og pagpanapat sa ilang maestro nga gisapot niya tong maong nga nagmal kanila. Ati kung kuan dira. Okay, nura ka gwapo da si kag tarotan aw dira. Imong ko gwapo ko sir. Isa. Duklo ni raw tagi duklo niya dari kaduha. Kadua ko niya ginukol sa SO niya. Pagbalik niya, isukmag ko niya. Kung naong niya, rasay ka makulak kong sila, kung lanot kaya kunang siligan, singa, pagpadto ko niya, pagkakulang ko, kaya pagtunong kaya kung gikumot, so. Ikaw? Kaya kong gitukmag. Okay. Nagaan ako na, abin niya, gibakingan ako siya, kaya kong gitukmag. Nag face-to-face kaganiha, ang gipasangin lang maestro og mga ginikanan sa mga bata sa buhatan sa principal. Gipasalig sa principal nga usa ka patas nga investigasyon ng ilang buhaton. There will be a fair one, grani, nga ibutang na itong investigation. Nga, it's up to the district supervisor after makakuha na namo ng mga usay, mga namakalikom na niya ng mga rason nga nung naingunan nga ni, anak ko may makasultig. Wa mahimuot ang mga ginikanan o guardian sa mga bata sa gibuhat sa maestro. Matud ni Gali nga wa na mubalik og eskwela ang iyang pag-umangkon tungod sa kahadlok sa iyang magtutudlo. Karon wala na ni eskwela kay kumikan pod sa katong iyang dapatan. Napasaylo na unta na ko siya pero giusban man gud ni ha. Agad na po ni sa plano sa ubang mga ginikanan o sa ilang plano. Kung doon ay mga ginikanan nga nasuko sa mga maestro, doon na sa inahan nga di interesadong mo reklamo. Oo, mapasaylor ako ma'am. Ay, walagi kuan ra. Ambot ang kasuban nga nahitungdan ba? Jinky Bargio, News 5. Nakadawat og nagkadaiyang reaksyon gikan sa mga netizens ang hulagway sa usa ka lalaki nga misud sa football field og gikulatang usa ka player nga dunay ka-inkwentro nga player sab. Nakaangkon og samad sa ulo ang maong batan-on nga moy usa sa hinungdan nga nakuyapan kini. Nagpatabang ang mga ginikanan sa maong batan-on sa buhatan ni Cebu Vice Governor Agnes Magpale. Ryan Sorote, sugin limi. Gipistahan karon sa mga netizens kining hulagway nga kuha sa Toto Journalist sa pamantalang Sunster Daily nga si Alan Quizon. Nagkadugwang ulo sa mong batanon, humanbukbukang ulo ining lalaki. Gituhang naging kwentro ang duha ka players dihang kalit nga misul sa field ang maong lalaki ug niuwang sad kining gasandog itom.
Subay ini, nangayog tabang kang Vice Governor Agnes Magpale ang AFP kung Alcoy Parents Football Association subay sa nitabong rumble niya itong Domingo sa Boyte Soccer Field. Nagplano ang mga grupo nga pasaka na reklamo ang nanapat sa ilang mga minor de edad nga players. Midangop sila kang Magpale kay Wasley Kabayan ug abogado. Pupasaka sa reklamo ang AFP sa Cebu Football Association aron masuspenso ang kuponan sa Sacred Heart School Ateneo de Cebu gikan sa ilang duwa. Gikasubusab sa mga taga-Alcoy ang giingong pag-BIB at sa ilang mga kabus nga players. Bisad angay matud pa mag-apil-apil sa duwa ang mga ginikanan, hilabi na kun mag-initay ang mga players atul sa duwa. Hangyo nila nga magbaton og respeto sa mga players bisan sud sa korte. Dala sa din mga pag-bukid ay manang apil-apil kuno kuan duwa sa diri sa syudan. Gipaubos dayon sa initial questioning sa Provincial Council for the Welfare of Children ang 16 anyos nga goalie nga si Rondel Binalerao Jr. Matod sa batanon nga nakuyapan siya human siya buka sa usa ka lalaki nga nailhan nga si Enrico Mungaya nga empleyado sa Bureau of Customs Cebu. Nasayran nga higala si Mungaya sa ginikanan sa usa sa mga players sa Ateneo ug Igora ning Mitanaw sa Mongdua. Nakabantay na ako kay galingkod na ako, palingkod na ako. Murag gi kwanta with the blunt object gi apaka. Gi yan na gyud. Katamutra. Nay kuan ras na may kitchen. Ay bato. Kipabalik sa PCWC si Binalerao Lunes o Dezimana aron maka-focus kini sa ilang periodical examination karong Huwebes o Biyernes. I do not know yet about the indiscrimination. It's, as far as I'm concerned, it's still hearsay, no? Kaya mana. But it, maybe it will come out in the investigation later. We're planning na mag-settle ang AFT sa Sacred Heart School. Ryan Sorote, News 5.